Mayong gabi kanyang tanan mga kaigsuonan and then anihaw na sab kita karon sa ato ang sinema na nga ato ang programa nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato ang Domingo nga pamalandungan mao ang ika-napulog lima nga Domingo sulod sa tuig. And then, ang Ebanghelyo, ato ang pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 25, ngadto sa 37. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, himayaw ikaw o Ginoo. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhi nga dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini sa pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna. Ug higugma ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imuhang kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imo nga tubag. Buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya. Kung mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. O nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadto nga dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas nga daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, og miduol siya og mitan-aw ngadto sa tao. Ug unya misaylo lamang agi sa pikas nga daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana nahiagi sa gitulisan. Og sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya. Og gibubuan niya lana o bino ang iyang mga samad ug unya gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug unya mitugon. Galma siya ug inigbalik ko dinhi bayran ko ikaw sa imuhang nagasto. Og si Jesus mitapos diya sa pag-ingon, karon kinsa man niining tulo
sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Og si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Sa makausapa, mga kaigsunan, maayong gabi kaninyong tanan. And then, ang atoang ebanghelyo karon sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig, mao ang sige na natog nadunggan ang giingon the parable of the Good Samaritan. And then, sa mao nga ebanghelyo, ang mao nga istorya, mao kini ang tubag, dili ba sa pangutana nga giingon, kinsa man ang akong isig katawo. And then, ang mao nga sambingay, naghisgot usab sa giingon, ug mitubag sa maong pangutana nga giingon, ang tao nga naluoy sa tao nga nagkinahanglan ug kadtong nag-atiman sa mga tao nga dunay panginahanglan, ang maong tao nga nagkinahanglan atong ilhon ato ang nga dawaton nga mao ang gisgutan sa nasugo sa Dios nga mao atong isig katawo. And then, ang last part po sa ebanghelyo, gikan sa baba ni Kristo nga mingon, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat ang kadtong Samarianhon. Mauna nga kung ato sad nga tanong, this is a story, this is a sambingay. Kung maghisgot sad tag mga sambingay, usa kini ka istorya na matawag nato og kasinatian diha sa palibot nga mutudlo nato may tungod sa gingharian sa Dios. It's a story about the kingdom of God. It's a story about how to enter into God's kingdom. Istorya kung unsay angayan natong buhaton aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. And that's the gospel today. Sambingay sa usa ka maayo nga Samarianhon. Ang pinasad ka matawag na to kung ato bang matawag na to o pamalandungan ba ipis by piece nato ngano man, di ba? Makapangutana ta. Ngano man nang usa ka pari o usa ka lebita hinuon kini mga pari o lebita sa matawag nato o sa mga Hudeo, kung gani sila, mga kaliwat yun ba? So, ang usa ka pari o ang lebita mao ni ang nagatiman sa templo. Dali sila obligasyon trabahoon sa templo. Ang pari, of course, mao ni ang maghalad, so mao ni mangulo sa mga pag-ampo sulod sa templo. Kay mao na mo ni ana. Ngano man nga wala man nila tabangi ang tao nga gitulisan. Kay matod palagi sa mga komentaris o pagtuon o sa ilaha pod nga mga kustombre nga to, dili ba gikan sila sa Jerusalem? Kung gikan sila sa Jerusalem kay ang Jericho naman sa ubos. So, ang Jerusalem dias taas. So, naglakad sila gikan sa Jerusalem padung sa Jericho. Sato pa, makaingon ta, pauli sila padung sa ilang pamilya. And then, ilaha man nga kostumbre, ilaha man nga matawag na to, kanang kinaiya o ilang mga tulumanon nga moingon.
Sa usa ka Israelita, labi na gyud sa mga pari o sa mga Levita nga naa sa templo. Dili man sila pwede nga muhikap og usa ka tawong patay. And then, sa ilang tanaw, ang tao half dead, pero sa ilang tanaw, patay. Kung ilang hikapon, ang ilaha nga pagtumingon, maapil sila sa kahugaw sa usa ka tawo nga patay. And then doon naman sila'y balaod nga they have to undergo the rite of purification. And it will take mga 5 days, almost a week, to undergo sa mga rite of purification. Ilang limpyuhan sa ilahang mga rite of purification, as I have said. So, tungod niya na maunay nakapapugong, although this is just a mga speculation, pero mauna ang maingon sa pagtuon nga kung sulod sa pila ka adlaw nga dili sila makuli kay mahugaw man sila, dili sila uli sa ilahang tagsa-tagsa ka pamilya. Dako kaayong kahibulong sa pamilya kung ugaling for 5 days, for 4 days, dili moabot ang mao nga pari o Levita ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. So, ang ilaha nga matawag na to og balaod, ang ilaha pod nga status isip pari o sa kalibita, nahimo hinuon nga babag diha usab sa pagpangalagad, pagtabang sa mga nagkinahanglan. Dili ba? Kung imong tanawon. Mauna nga ang Samarianon wala man sa maong nga traditions, kustombre, wa man magsubay sa maong balaod. Apan kung ato gihapon nga matawag na to og gamitan og mga komentaris gikan sa mga ebanghelyo. Ang usa ka Samarianon tinamay. Tinamay tungod kay para sa mga Israelita, hugaw. Hugaw para kanila makasasala. Mga pagano. Nga mauna, ang usa ka Israelita, usa ka Samarianon, dili na sila pwede na magkuyog, mag-uman. Kay para kanila, ang Samarianon, hugaw, makasasala, pagano, walay Ginoo. Apan sa atoa nga ebanghelyo karon, ang usa ka tawo nga giila nga hugaw mao'y gitawag og the good Samaritan. Ang maayo nga tawo nga usa ka Samarianon. Dili pwede tawgon ang usa ka Samarianon nga maayo para sa mga Israelita. Pareha na guna nato. Ang usa ka terorista, dili na ba'y terorista mingon ta good terrorists? Di tingali. Kaya para ka nato, violente. So, the irony of the gospel mao. Ang usa ka tawo nga giila, mahugaw, mao hinuoy gitawag og maayo. Sa sambingay nga naisulat, nga gisulti ni Kristo. Ang tao hinuon nga sinalikway, ang tao hinuon na matawag na ito, outcasts, way bili, naara way luna gani sa katilingban. Apan,
sa ebanghelyo mingon, maoy gitawag nga maayo nga tawo. And then sa iyaha nga pagkasamarianhon, ang ato ang ebanghelyo mingon, ang maong tawo nga hugaw maoy gihimo nga modelo ni Kristo. Example should be the source of inspiration. Kaya ang ebanghelyo mingon, mao naman hinuoy naluoy sa tawo nga nakinahanglan og tabang. Mao naman hinuoy naghimo og mga buhat nga maayo pinaagi sa pagtabang sa mao nga tawo nga nagkinahanglan og tabang. Ug ang ebanghelyo miingon pagayod, kadtong ikatulo nga mao ang Samarianhon, ang iyang gibuhat nga naluoy siya sa tawo nga gitulisan. Mao ang isig ka tawo nga gisgutan sa sugo sa Dios. So, kung ato nga tan-awon, so sa atong katisismo kaninyo nga nagsunod sa ako nga pamalandong usab sa kada Miyerkules sa ato nga katisismo. Nagisgot ko og the mystery of recapitulation. Nga ang kinabuhi ni Kristo, ang tibuok kinabuhi ni Kristo is full of mystery. Og usa niini mao ang gitawag og mystery of recapitulation. Unsa man kini? Nga si Kristo pagkatao niya, pakigkuyog niya kanato, usa sa iyang mga tuyo, usa sa mga grasya nga iyang gidala, mao ang pagbalik sa tinuod nga dagway sa tao nga naguba, nadaot tungod sa sala sa ato ang unang mga ginikanan, Adan o ni Eva. Mauna nga pag-abot ni Kristo, gitawag si Kristo na bag-o nga Adan. The new Adam. Nga iyang gi-restore pagbalik. Iyang gibalik ang original, ang tinuod nga dagway sa tao. Unsa man ang tinuod nga dagway sa tao? Image and likeness of God. Dili ba? So, si Kristo, He wanted to restore that image that has been ruined, destroyed, tungod sa sala nga nakasulod diya sa kinabuhi sa tao. The mystery of recapitulation. Mauni nga ang ato ang ebanghelyo mingon nga pinaagi sa ato ang mga pagpangalagad, pinaagi sa ato ang pagtabang, pinaagi sa ato ang nga kaluoy ngadto sa atong isig ka tawo. Mao kini ang ato ang participation nga makatabang ta aron mabalik ang tinuod nga dagway sa tao nga kitang tanan, we are all children of God, image and likeness of God. O ang Samarianhon sa Ebanghelyo, bisan sa iyaha
na pagkahugaw sa mata sa mga Israelita, pero iyang gibalik, iyang nakitaan na kining tawhana dunay dignidad o kinahanglan tabangan aron mabalik ang iyahang dignidad isip usa ka tawo kay siya ang tinuod na isig ka tawo sa maong tawo nga nagkinahanglan. We just hope and pray nga niini atong ebanghelyo ang ato ang kinabuhi, ang ato ang binuhatan, makatampo aron ang dagway sa tao mahibalik sa original nga moingon, we are the image and likeness of God. Ato ni pamalandungan, ato dalhon, nini ato karong pamalandong. Napiton ko kamo sa pag-ampo sa itong mga kaigsuunang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangini amo mga kaigsuunang mga masakiton. Ayuha sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Naunta, matagaan silang maayong panglawas. Ining tanan, among gituboy, ngadto ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Anila sa takutob, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry, na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo, nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.